Mateo Kapitulo 7. Ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios, sama sa paghukom ninyo sa uban. Ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isigkataw, apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata. Unsaon manimo pag-ingon sa imong isigkataw, kuhaon ko kanang imong puling, nga naa may truso sa imong mata. Tigpa karon ingnon, kuhaauna ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isigkataw. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kinitamak-tamakan lamang nila. Pangayo og kamuhatagan, pangita og kamu makakaplag. Panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan, ug ang mangita makakaplag, ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak, kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyo bitin, kung mangayo siyag isda? Kung kamo nga mga dautan, may balong muhatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa ka ang inyong amahan nga atua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nga kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakakaplag niini. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Muanha sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod, sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit, mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton, dili mamunga ug maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit. Sama nga ang masakiton nga punuan, dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Niadtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Busa, ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug nagtuma niini, mahisama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya. Wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug dili mo tuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini ug nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus ug sulti ni ining mga butanga, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan. Lahi siya sa ilang mga magtutudlo sa balaod, kay ang iyang pagtudlo inubanan man sa awtoridad.